Hilabihan nga kasubo ang gibati sa usa ka amahan human malambigit sa hit and run ang ilang gisakyang tricycle pasado alas 3 sa kadlawon Setyembre 30 sa kadalanang sakop sa Macar Barangay Labangal, Jansan. Ang maong insidente nagresulta sa pagkamatay sa usa o pagkaangol sa upat pa. Sakay matud pa ang mga biktima silang tricycle sa dihang gibanggaan sa usa ka pick-up. Human gidaro ang ilang gisakyang tricycle, gilayong nisibat ang driver sa sakyanan. Ang maong insidente ang nakuhaan pa og hulagway sa CCTV footage duol sa maong lugar. Nabilin pa sa lugar ang ubang parte sa sakyanan human niini gibangga ang mga biktima. Ako lang dream ako lang tulog sa pick up. Pag naog nako, tanaw na dagan mga tao, ako lang yadto dito. Dugay-dugay mang rescue. Nagadto ko sa police station kay gingnan ako nga pag-rescue kay nainabangga sa atbang sa siyap no. Nakahigda ang duha tapos ang isa tong bata gidala sa iyang amahan nga gidagan niya padtong police station. Wala nakitaan ma'am kay ang pick-up nakitaan gyud ang pick-up nga nadaro niyang sidecar. Patay sa maong insidente ang nagpangalang Mayet Magno, hamtong ang pangidaron og samaron silang Elenio Tunga, 35 anyos nga moy driver sa tricycle, Grace Tunga, 32 anyos, asa gibut siya nga naa sa talandugong kahimtang. Samdan usab silang Rhea May Tunga ug ang usa ka tuig nga batang lalaki. Tungod sa kawadon og kapit-os sa panginabuhi, midangop sa brigada ang amahan nga si Elenio Tunga aron mangayo og tabang pinansyal sa pagpa-ospital o gastos sa namatay nilang kabanay. Nagsibat man sa dapat surrender kita, puros man ta kabalo nga driver ta unsa may makuha na to surrender kita. Pero kana kuan murag lain ang iyahang akong gihapit lang. Okay lang untag walay pasahero na ko nga kuan. Sidecar lang niya kay na may pamilya. Apel pag yun yung sidecar gidala, gidaro pag yun nga kuan. Sinsilyo. Okay lang tag mohunong to siya. Wala ko siya minor. Mo to kuan ko na ngayon tabang tong mga kakita po sa kuwada nga paliog kuha lang yung plate number. Hindi nila makuan kay diretso man sa sibat. Gipanawagan usab niini ang driver sa itom nga pick-up nga nakabangga kanila nga atubangon matud pa niini ang iyang responsibilidad ngadto sa mga biktima. Unta maluoy lang unta siya kay konsensya sa nabanggaan niya. Matay pang banggaan niya unta magkita na lang sa surrender kay wala ko mahimo nga kuan. Wala ko ka-reportan, wala na ko nakuha yung plate number pero unta lang Ginoo lang pasabot pud siya ma-surrender siya. Human manawagan og tabang pinansyal sa brigada, nakalikom og 30,000 pesos ang brigada alang sa panginahanglanon sa mga biktima gikan sa mga kabrigadang adunay malumong kasing-kasing. Sa karon, padayong giimbestigahan sa Traffic Enforcement Unit Jansan ang ilhanan sa driver sa nisibat nga pick-up. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.